Hello mga ka-listeners, good morning or kung sa tawag ani, good day mga ka-listeners, no? Ang oras alas 11:44 sa kabuntagon, hapit na mo alas 12. Hapit na puting paniud to mga ka-listeners niya. Mag-upload ta karon sa party, no? Kay na may mga nag-comment nga party dayon nya. Napoy nag-comment atong buak nga salamin muna nga ato sa ning paapson mga ka-listeners, ato sang paapson ning drama para pareha na ba pareha na sila part 10 dayon kuan thrilling na sa siya, no? Nya mag human ani mga ka-listeners magkuan sa kog upload ko sa part 1 sa akong ipuli ani nga drama, no? Bisag wa layo pagod ni siya matapos, pero mag-upload ko daan og part 1 para sa kuan ba sa dito sa ato ang John Radio. Nag-upload ako og part 1 sa ipulihay sa mong drama. Pero layo pa siya matapos. How lang gipas si una sa ka-listeners para makaibaw mo ba nga napa mo drama nga atngan kay pero di pa nato sumpayan dayon kay tiwason pa man nato ni kining drama nga inyong giatngan nya kadto sang buwak nga salamin tiwason sa nato to kay taas pa to mga ka-listeners, taas pa kay tong episode, no? Muna nga human gipaapas nang nako ni siya nga drama sa buwak nga salamin para pareha na sila batag part 10 dayon human ana yung part 10 magsugod na ta sa part 1 sa drama nga akong plano nga ipuli aning drama ha. Para makaibaw mo na mo idea daan pa nga mao din ipuli, no? Pero ayos ako palinglin ninyo sa sumpay sa part 2 kay gipasiuna ra nako ni ba pero may balo mo sa itong ipuli nya tiwason sa nako sa ughuman ang kini nga drama ug katong buwak ka salamin para dili na mo makuan ba maputol-putol inyong pagpaminaw, no? Kini ako gituyo na nako ni nga gipaapas na ko ni sa buwak nga salamin para makasugod ko og part 1 sa drama nga akong ipuli. Mo na itong pagpasabot, no? Taas na yung atong istorya. Ni taas atong istorya ka-listeners, no? Diyan magbasa lang gusto yung comment ron kay bitaha ning di ta maagtag dugay-dugay pagbasa sa comment kay para maapas na to tanan, no? Kay mutaas mo na to ang kuan vlog kung magsige tagbasa sa comment, no? Kay nabulto ba, no? Ako agad pong sayop kay ako man pong o man po ko kuan naganaman na mag vlog ba muna karon ako ning apson nga dili ta maapsan og pila ka adlaw akong basahon ning kamot ako mga ka-listeners kay para kuan maka padayon ang channel nya makakuan sa ko og para pang palod kay gipit kay ko sa load sa pagkatinuod lang gipit ang load ani kay kanang mahal ang kada palod mo na labing tinuod ro kay wa na magud mo muli ang TNT dire hinay kaayo perting hinaya gyud sig saon og ganang refresh di matabag refresh kay mawa man gani usahay kay mukalit lag kawagtang ba mo na yung gamit ko lang SIM card pero mo lagi mahal kayo og palod dali ra mahurot mga ka-listeners, no? Muna nga kada palod dako jud magasto kada palod ana kay mo ako tutian na lang muna, no? Kada palod nako sa dito tag kuan 499 mahal kayo nya kuan na siya kanang pila to ka gig murag 63 man siya ka gig pero di magamit ang uban kay Viber yan na ba di man kung puti gamit og Viber di wala pagka nga pre 1 gig mo ni labot so naibawas ang gig ba so
di gyud totally nga 63 gig ang makuha sa maong load. Lugi. Mao na siyang dali ra mahurot kay kada upload ako sa mga drama mutungtong kunat siya tag 7 gig pinakataas sa napagani usahay mo og kanang kato sa una itong paabton akong tag 2 hours kapin mutungtong siya og mga 8 gig 9 gig mo nang gipamubaan ako ang atong kuan tag 1 hour ra kapin pero mutungtong tag 7 gig 6 gig usik mausik ang atong kuan sige paluod kay dali ra mahurot kas kaayo gid mga ka-listeners di pareha sa tong unlimited ba nga di ka mabalaka bitaw nga mahurot di ka mabalaka nga mahurot kay unlimited man pero kini kay di man unlimited aw mabalaka na ka og makasugod na kag-upload og pila ka buok butang talaga maka-upload og upat na sugod na muna siyang dali ra kay mahurot mga ka-listeners mo tanang nga sideline ta og Shopee wa ang puy na malit wa gyapon murag nood ko gana mag tag og product ba kay way malit nya i-remove lagi pod i-remove sa YouTube kung di nako ipakita sa video kung di nako ipakita sa video ang product i-remove samot way halin no way halin di jud lalim na magkuan ka no mag sideline ka ganang baligya kay way mo palit wa po kay pamugas mga ka-listeners way klaro na ko kuan ron ipakita nga kanang kuan Shopee product para masinalag na ganahan dai no kalabi na sa mga probinsya pakita na ko ni ka-listeners no kini dako di man klaro kini siya Megasonic nga television barato na siya mga ka-listeners kuan na siya mga 2,000 kapin kung wag ko makalimot tinam ni ako lang itag mga ka-listeners no gini Megasonic ni nga television no flat screen ya po ni siya niya kuan 22 inch 22 inch na ni pero sulit na kayo labi nagparehan ako nga nagtipid sa power pwede mo siya solar masaksak ni mo ng solar no kining kuan katong nakapabor bitaw ko kay katong hinatag nilang Ma'am Life Journey sa una ni Ma'am Jisuli katong solar generator nga ilang gi sponsor sila gitampuan na ito makakuan siya sa tawag ani saksak yun siya ba nga makapasalida ka ba nga di bitaw yung kanang mabalaka ka nga malubat kay tipid sa power ni nga klase sa television no kay naka DC man na may DC siya nga kasi pwede nimo isaksak sa solar mo na siya nakanindot ani kay pwede siya og kanang DC power no kay kari ka sa AC kaning sa kuryente yun dako mag konsumo ng kuryente og kumpara sa solar labi na mga probinsya nga wa kayo kuryente gamit mong solar nya kini yung gamiton kini sulit kayo ang inyong kuan ang inyong pag tanatanaw salida nga segway kay wa mo'y kuryente solar di gamit makatanaw gyud pag salida unya legit ni siya mga ka-listeners kay niabot naman og 1 year kapin gipalit na ko nito niaging November tong 2024 November buwan sa November nakalimot ko pizza napakita na ko na yung sa una ni katong akong video pwede ra po katong ipakita siguro gamay ang video nga katong giya ang gipasample og pasalida ba antod karon okay po na mo ni akong gamit nga ug wa ko lingaw kanang layon ba tanaw sa lida kini na pakita na ko kini ba kini muna siya no kuan na siya 1 year na kapin
legit na siya mga ka-listeners mo na nga siniganahan din na kini na kung kuan i-tag kay ipang-remove sa YouTube kay ang uban lagi nga itong itag di makita ba pang-remove usahay pod kay i-remove nila kay out of stock pa wala stock bitaw unang i-remove na nila pero mangita di taglain nga shop nga nagkuan og yun ani di makatag hapon ko kay na may mga shop nga nagkuan og yun ani nga television no daghan man shop so makatag ko ani kamo ray bahala mo pili og asa inyohang pila ka inch ang inyohang kuan kini ako 22 inch man no ang presyo ni 2,000 ra pin kay na may shifting mo na nga sulit kayo ni madepende ninyo og pila ka inch inyong gusto basta kay sa ako lang yun legit ni siya kay niabot og 1 year ka pin astag sa akong amigo na ko nga si Upaw kato si Upaw mo tay una gyud nga nag kuan na ning Shopee ba niya aw nag-obserbahan og legit ba kay upalit di ko ako ka-sure og legit ito nga pag kuan na legit man di sundog na lang po ko or di na po ako abi pero kini ko 22 iha kay kuan mo to pag 17 naman sa itong iha 17 inch ang 22 na ako abi kay sakto ang iyang frame ba no pang kuan iyang frame gid ba pang YouTube gid ba mga listeners no Una siya kung kuan ron niya unya ako magbasa sa inyong comment mga listeners no kay niabot nag 11 minutes mag 12 minutes na atong intro vlog muna na akong ipakita di na ko magkuan-kuan atong i-insert nga video kay way na malit ato ni agi diha dito tong bag-o pa kung nagtag munday pipila to nga ning click ning palit ba yan na lipay ba to pag sunod-sunod na kay yamo na gyud makita man na ang pila ba yamo na mo nang apiki tas load bita tong mga ning agi kay diha man nay mga pipila kabok ning palit ba muna nga naka bita ha bisag wa kay koy upload ato makabinta gamay kay naay kanang namalit sa product ang may tabo di na koy porsyentong gamay muna makapapalod yapon ko bisag tagsar ko maka-upload timing magbuto nga magkuan lagi puto siguro tungod kay nay mga problema ba wa kay ko ka-upload ba naswertean lang nga natay mga natag naka porsyento ginagmay muna siya no karon kay wala naman di ang kamo taputan ay kuan kanang mutagtag na puting balik og mga product sa Shopee og may kamot po ko maka-edit og drama para itong mga ganahan di bisag di lang mo skip mga mugbong ads bites na kay na mga listeners muna na akong ikahangyo ninyo no pero di ganahan mo suporta escape lang ninyo kay mahimo og di gid mo ganahan pod di mo ganahan mo suporta sa channel pwede inyong escape hindi ayaw mo tanaw sa vlog kay kanang pulaan mo ba samukan mo sa vlog samukan mo tanaw sa dagway di ditso lang mo sa drama pero kato na yung mga comment na mga pa-shoutout basahon na nato yung humas drama mga ka-listeners okay maglangan paminawan nyo ang part 10 sa Ako Imo Bang Higugmaon. Sabi nila walang araw darating ang Nangandam na sila si Dadang ug Aldo alang sa ilang pag-adto sa asyenda. Kauban ang mga pulis nga maoy mokuha ni Pamela ug maoy modakop ni Henry. Gipahibaw sab ni Barbie si Henry nga sayo silang mangkikan sa ilang abogado. Samtang sila si Pamela ug Henry, malipayon nga nagsaw sa ilang panihapon. Sa dihang gidaygan pag-usab ni Henry si Pamela sa iyang hugma, nagpabiling lig-on ang desisyon sa dalaga na tungod kay layo ang ilang kintang sa kahimtang, pugna niya ang iyang pagpati nga mulambo pa kini. Unya, sa dihang misud si Pamela sa kwarto, kalit mi bundak ang uwan. Migawa siya aron pagsusi ni Henry.
Gibatig kahadlok si Pamela sa dihang may liti. Nagakos siya ni Henry. Sa dihang misiak pag-usab ang liti, iyan ang gipauban si Henry sa kwarto. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning sugilanon. Ako, imo bang higugmao? Hanggang ngayon, ikat ako. Ugma, iniganhin lang ni Aldo. Di na ako makalisan ni mo. Sige na, good. Pagpuyo na, uwi. Gaksong ka na ko. Ano di ka mahadlok ha? Mahadlok mong kukugliti, good. Ingon ani day din kung maguwan, muliti dayon. Dili man. Gituyo ni sa higayon. Unsa? Samtang niap ta din eh. Samtang kauban ka pa na ako. Musiaw na ang liti. Dali, alitas kwarto. Klaro kayo liti din ni sala. Dali, alasahog ikaw. Oops! Henry, ibutang ragod ko. Ibutang ko ba? Ayaw pagkisi-kisi. Matumbag ganit ang duha na. Siguro ang ginako nga. Ako may maibabaw ni mo. Unya, unsa may mo buhaton? Manlupad tang duha. Paingon sa langit. O sige, kay tukon ti ka. Tuka. Mas may pagmamatay na lang ko. Kundi ka ikaw maangkon. Ibutang na ko ba? Ni alatas kwarto, oh. Sige. Ano ko kayo butang si Katre, ha? Salamat. Katuog na. Ikaw? Musugot kang magtupad tag duha sa papaghigda. Ha? Joke lang to eh. At ngayon ka lang na ako hangtod na makatuog ka. Mabalik ko sa gawas. Wa pa man sa kumagduka. Mag-istorya lang inuunta. Sabi ito istoryahan. Ba't? Bisag unsa lang doon. Mahantod nga magduka ko. Kanto ba si Maria Picat? Unsa? Kisa man as Maria Picat. Kusog mangawat o pansit kung gutmon. Nganong wa man ta magkauyab, uy. Malingaw man day ko nimo. Uyab lang gudlon ta. Dili lagi mahimo, Henry. Imo kong giilogi ka ni Alto. Siya nang ilog. Kasal na gud unta namo. Pero imo kong gidadin he. Wa makasa si Aldo nako nga basta ko na lang siyang ilisan. Kung makasaha siya ni mo, imigid siyang ilisan. Mao gyud. Kay doon na naman ko'y katarungan. Pero sa pagkakaroon nga, ingon pa niini ang among kahimtang, dili ko mansahan ang akong dignidad. Di ka mo to nga gamanan ang kugma? Di ba gibutang man sa atong ang atong utok? Niara sa ubos ang atong kasing-kasing? Kung subayon, mas gamhanan ang utok o ang atong panghuna-huna kaysa sa atong kasing-kasing. Alang sa pagmahal ang atong kasing-kasing, Mel. Usahay lagi. Malimbungon ang kasing-kasing. Gamiton ko lang ining higayon ang akong utok, Henry. Dilion ako magpaanod sa pinitik sa akong kasing-kasing. Tuod kay matidulano ng akong gipati di ni mo. Andam ko magpaabot. Karon sa mo gamita ang imong kasing-kasing. Ayaw lang kalimot. Nagpaabot ko sa imong gugma. Hinay naman ang uwan. Wala tingaliliti, no? Ubanan ka lang nako din he. Asa man ka matug? Anhi ko din sa sawg. Kabugnaw diha. Sagdi lang. Henry, friends na lang tanduha, ha? Best friends? Okay, friend. Wala problema. Pero ayaw kalimot ha. Nagpaabot ako nga gamiton mo na ang imong kasing-kasing. Kuha rin gipatong akot son, oh. Mo'y higdai. Ayaw lang. Lantera man gali akong bigdaan dito sa amo. Tuwara mo kumatog sa grahean. Kuha lagi ning kutson. Nga nung may tindog ka man. Akong kuha ko ng kutson. Ako na lang. Di maguna mo akong gipaabot nga i-offer mo. Ha? Unsa man tayo mong gipaabot? Napatuparon ko ni mo. Kanahan man day ka. Ha, sige na. Kuha na ning kutson. Imo na ning usa ka unlan og habol, oh. Uy,
nagbayad man gud ning tawhana sa sofa. Aldo. Aldo, oy, pagmata na, oy. Aldo. Naunsa man taon ka? Niinom pa man ka? Sa'yo man ka ang atong biyahe karon. Natuog pa man lagi ka diha. Hoy! Aldoy! Kay responsable biya nimo. Maadto man ka ta sa asyenda. Bangon na. Labad pa ng una ko. Ha, iglabad-labad diha, oy. Inom og tambal, aron mawa ang kalabad. Nakagasto na ba yata ining lakawa, ha? Dakong kwarta ang nausik ning biyahiya. Busa, bangon na. Maghuwat ng mga pulis. Ayaw ko hilabti. Matog pa ko. Ang cellphone ni Henry, bibagting. Nakatuog pa maning tawhana. Henry, bibagting ang imong cellphone. Tubaga ang imong cellphone. Tingali si Day Barbie ang nanawag. Ganit. Ay. Si Agaw yun ang nawag. Ilogaw. Nagbiyahe na may paingon diha gaw. Oh, mau ba? Nganong dugay man ka nakatubag? Nakatugog mahiyogaw na. Perte yung hinanuka, Day. Naglaway, good. Unsa? Uy, nganong daw mas day Pamela? Tupad mo panghina. Wa, oy. Pero di ako matawag siya ang kwarto. Unsa? Hoy, tingali pataka lang kag panghambog diha, ha? Hadlokam din siya glite. Iya kong gibira ron pagkatugon siya ang kwarto pero dirirtahon ko pagkatugas sa sahog. Ambi na cellphone, Bi. Hoy, Hello, Day. Ayaw lang na sa pagsabot ha nga, diri makatug si Henry sa kwarto ha. Kani adto pa baya, nahibaw ka gyud nga talawan kog liti. Bitaw, day. Grabe tong liti gabi Day, uy. Makita gyud nga nagkayo ang langit. Mao tong akong gibira si Henry aron manago mi diri sa kwarto. Wa kay angin kabalagan sa akong ig-agaw, day. Buutan na. O makamaong mo respeto sa usa ka babae. Wa lay swerte, Day. Nahibaw ka ba nga nagpaingon na mi si attorney diha sa asyenda? Oh, ha? Aw kun mao na, maligo na di ay ko. May kauban man di ay ka. Ihatag na kagbalik ni Henry ha. Kuha ang cellphone, Henry, oh. hello, Gaw. Mga ligo na mi ha. Kinahanglan press ko mi nga muatubang ninyong duha na attorney. Okay, gaw. Okay, bye, Gaw. Magpaabot mi ninyo diri sa asyenda. Paita ni mo, Aldo, eh. Yan naman, ma. Unsaon nimo pag-asenso? Kung unahon lang nimo ang paghubog-hubog. Kahibaw ka nga doon na tayo lakaw karon. Wa kahinoon matugog sa'yo. Aron sa'yo ta makagikan. Gusto na, God, ma. Maligo na ako. Tiyaw mo na. Mao pa imong pagkaligo. Kung mo adto sa tong Barbie sa asyenda, lupig na ta sa katarungan. Maligo na lagi ko. Sabaan ni mo, eh. Ah, saba bitaw. Animal gining anak ka, animal. Kung wa siya agnog ni sa kwarta nga nausik lang tungod sa iyang kabuang, ako gianugunan kay ko. Kung magkasulti lang mi si Pamela, ako gyud siyang tulisokon. Og papirmahon nga bayran gyud nila ang among nagasto. Oh, manakog ligo. Ikaw na, sad. Iskuha. Lamian ni mong Unsa? tuwaon. Hoy, ayuha naglugod ng imong naong, ha? Ha? Nga naman. Napuno na slaway. May katawa man lang ka. Wa ka mauwaw? Ganong mauwaw man ko. Kana kay nakakita kas kulaway. Imo gyud ay gisudong pag-ayo ang akong itsura, no? Unsa? Gigwapuhan ka na ko, no? Di lagi ka hambugiro, no? Sige na, oy. Kaligo na diha. Kay mga reglar pa ko. Hala.
Ngano man? Naamang ka nimo. Ngano naligo man ka? Naanad na ko. Sige na, kaligo na. Okay. Musoda ko, friend. Unsa? Ganahan nga ka ng friends unatang duha, di? Friend ang akong itawag nimo. Bahala ka, oy. Excuse, friend. Nganong dili man kita duha ang nakauyap, Henry. Ngano man. Unsa naman hinuon ni? Nanlakaw ang ubang mga pulis nga mo'y mo escort nato. Magpaabot lang gud ta, ma. Ipanawag na gud sila. Mangabot na to ron. Mauna. Kung wa ka pa maghubog-hubog gabi sayo unta tanang lakaw. Oh, naunuhan na gyud ni atong barbe. Wa na gyud sila dito sa asyenda. Saba ba nimo? Ang angoy! Ang gasto mo akong gihuna-huna, Aldo. Kung mautuhan ta, ato na sa pagkanon ng mga polis. Naong sa nimo kwarta ma, Unsa? Maoy huna-huna adiin kag kwarta nga imo rong gigunitan. Gikan na sa kong utok. Nga gano. Uy, wa ko na ilimod. Pero angay unta na tong ampingan ang maong kwarta, Aldo. Kay simba ko o kayon sa inutil ang mga titulo sa yuta sa iyang amahan. Impas tang duha. Di na mahitabo. Nga di man mahitabo, nga anak man na siya. Mamatay una ang inutil. Una maugkat ang imo gikadukan. Unsa? Ay napagyaw-yaw diha. Na nang hipi nga mauban nato. Usay gihungongin ay mulong gaw? Niya na sila si Aldo. Nga may mga kaubang mga pulis. Migawa si Day Pamilagaw. Ni Asiya pa ingon nga ni. Niya na sila si Aldo. Nangabot na gyud ay sila. Tayo! Kay niya ka pam. Nagpaabot ko ninyo. Chip! Yan na si Pamela. Ug niya na sa panginutil. Dakpan ang inutil aron madaan na sab natos Pamela. Ha? Pamela, wa ka malipay nga nakakita sa akong anak. Ma, ayaw na lagot niya anak. Dakpan na ninyo ka ng inutil. Kadiyot lang. Kinsa ka? Kinsa ka nga mibabag, ha? Ako ang abogado ni Mr. Rafael Lastimosa. O kay ako mo'y abogado sa amahan ng inyong dakpon. May dako kong katungod nga mubabag. Unsay bubabag? Pagit ako sa warrant of arrest sa supposed suspect. Abogado ka? Oh, Oh, abogado ka man kaha. Magkinahanglan pa gid og warrant of arrest ang usa ka kidnapper? kinsa magikidnap sa akong kliyente, ha? Si Pamela, ang ako pangasawa nun. Wa ko kidnapan ni Henry Aldo. Unsa ko ni? Nagsabot di mo ni anang inotel? Wa mi magsabot. Pero namatud-an ako nga ang gibuhat ni Henry maulang ang paglikay nako gikan sa tino nga kaalawtan uban ni Aldo. Hoy, inutil! Usa ni binuha nga, ha? Usa ni! Pag ko magmahayos ko pagluwas si Pamela, kikan si mong kadautan, Aldo. Kung imo ko ikiha, at tubangon ko ikaw. Kung imo ikiha si Henry og kidnapping, adto ko musaksi dapit ni Henry. Hoy, animal! Kadako na mo gasto sa inyong untang kasal o niya karon, musulti ka nga adto kalaban niya ng kidnapper? Utang buot lang. Ayaw ninyo pasipad iya ang bugtong binuhat nga akong gimahal. Hilamay! Mulaban ka gyud ng babayhana, kay ikaw may nakauna! Unsay buti may pasabot? Why nahitabo na mong duha ni Henry? Kay iyang giampingan ang akong kaputli. Labaw sa tanan, iyang gipamatuod nako nga tinuod iyang paghigugma nako. Hinungdan nga dili siya gusto nga magantos ko. Og mituo kasab niya ng inutil? Ayaw kalimot, Aldo. Giilog mo si Pamela gikan ako. Unsay kailog? Naong kagsapi, Pamela! Dili ka na tinuod kay kung nag-apas pa ko sa sapi ni Henry, unta gitugyan ko na niya ang akong pagkababay. Kung naong magsapi si Pamela, mas kapatingali.
Ayaw pa kapil-apil ha! Wa kay labot! Ako mo igisultihan ni Tiyo Paing nga namugos kang makasal mong duha. Kaysa higayon nga makasal ka sa akong uyuan. Sigurado man gyud nga duna kay bahin sa katagayunan sa amahan sa ginganlan ninyong inutel. Niya ka na ko ang last will and testament ni Mr. Rafael Lastimosa. Hain ang last will and testament ni Papa. Wa ko'y hatagan ini. Bisag si Henry, dili makagunit ning maong testamento. Hangtod nga magkaatubangay mo sa akong opisina. Kanusa? Kanusa mo kami ipatawag, attorney? Unsa man? Katunga ba sa kabili ni Paing? Mapunta nga rin ako? Ha? Ipatawag ko kamo sa higayon nga mahusay na ning kasuha. Sa pagkagaron, kay dili man mo uban si pamilya ninyo, muhangyo ko ninyo nga tamdo ninyo ang kabubuton ni pamilya. Ano? Mamalit na, sir? Di na tumadas pamilya? Dili ko mauban ninyo. Sige! Ana koyog sa inutil pamilya. Kay maumang kayang gipasalig nga siya ray makasunod sa kabilin sa iyang amahan. May katarungan si Henry sa pagpalikay nako sa imong anak. Kay tingalig parehas mong duha, way kasing-kasing. Way respeto sa inyong isig kataw. Di na tinawad pamilya. Mahal ti ka. Andam ti ka panalipdan. Nausa na akong desisyon, Aldo. Dili ko mauban ninyo. Gaw, sundon ko si Pamela. Pamilya! Di ko makatugot nga dili ti ka maangkon. Ako ka lang. Tana Aldoy! Misamot ba pagkausik ang atong kwarta? Hoy, inutil! Bayri gyud ang tanan namong naggasto sa kasalunta ng Aldo ug Pamela, ha? Bayri ba yagad? Tana Aldoy! Tana! Nag-usik na kita sa itong panahon! Labaw sa tanan sa atong kwarta! Inutil, dili ni mo maangkon si Pamela. Kuno ako pa respetuhi ang pagkababae ni Pamela. Ako na siyang naangkon. Hambugiro ka, ha? Gulbuon ko ng naong mo. Kung ako mahadlok ni mo, Aldo. Bisag asa ta mag-atubangay at tubangon ko ikaw. Tana Aldoy! Torne! Torne! Ayaw dugaya pagpatawag namo, ha? Nakasiguro ko nga ari hatag ipaing kanako kining asyenda o kompanya. Nakadungog ka. Ginganlan kog naong og sapi. Way mo tuon itong mga tawhana, day. Kamo makaingon nga way mo too. Pero ang uban nga way masayod sa tinuod nga sitwasyon, makatulisok yun ako nga sapi ray akong giapas. Dili na tinuod day, uy. Ang daming manalipod nimo. Labanan ka na mo kutob sa mga maraot nimo. Sila mo inaw og sapi. Mo pa ulit ako, day. Naluoy ko sa akong mga ginikanan nga maoy hasiun ni atong mga tawhana. Kung maunay imong gusto, sige day, mamaulit ta. Banan ka na mo. Aron makatabang ni sa pagpasabot sa imong mga ginikanan. Tungod sa akong kamadali-dalion, naamong akong mga ginikanan, ang akong pamilya. Mulutaw ra gihapon ang kamatuoran, day. Og inigabot niya ng hikayuna. Anak pa nimo ang simpatiya sa mitulisok nimo. Makalagot! May gasto ta sa way hinungdang lakaw! Ay ko pagsigyaw-yaw diha. Oh! Waka sakitis na itabo, ha? Mao pa'y gilabanan na itong Pamela ang inutil. Wa kuno siya kidnapa. Pero di masab nila sinabutan ang hitabo. Buko kagid Aldoy. Sa? Mito ka lang gyapon sa gisulti ni atong naong sapi. Kinsigingan lang ni Mugnaong og sapi. Kinsa pa? Si Pamela. Ayaw pa si Padis Pamela, ma! Unsa? Mulaban ka lang gihapon atong babayhana, Aldo. Bisag klaro na nga iya ka lang giduwaan. Nauwaw lang si Pamela. Hay! Unsay nauwaw? Ing nahinoon nga nakuha na siya sa inutil. Mao nang dito siya laban sa inutil. Bogo sa di mo, oy. Ngawa lang gihapon ka makasabot sa panghitabo. Ayaw ko kung sikiyag. Nga bogo. Tingalig mo amba ko rin nga itong sikiran.
Buang! Nilaban na noon ko nimo niya masuko ka! Kadtong inutil mo isa daan ning tanan. Nganong si Pamela may mong hanuukan o pagbasol. Ngano milaban man siya na itong inutil? Ha? Ngano? Wa ta masayod kung giunsa siya sa pagsulsol sa inutil. Kinahanglan yung mamatay ang inutil. Salamat. Imong gipasalamatan ang pagtulisok sa inahan ni Aldo nga rin ako. Gipasanginlan ko nga naong ugsapi. Nagpasalamat ko. Kay gipatigbabaw mo ang kamatuoran. Pero ako ang nasakripisyo, Henry. Dili angayan sa imong sakripisyo kato mga tawhana, Mel. Sila ang mga mapahimuslanon. Nakasiguro ko nga mulaho sila sa akong mga kinikanan. Mahimong gibandilyo na nila nga dili na ko virgin. Nga giayo mo nagkunis-kunis ang akong kaputli. Dili ka na tinuod, dili ba? Wala mi kwarta nga ikasakbang sa ilang kadato. Mas pobre pa sila ni mo, Mel, kung buto na na. Kwarta ni papapaing ang ilang gigamit. Way mo tuod ni Ana, Henry. Ako mo imo matuod, ana. At tubangon ko ang iyong maginikanan. Aron mo ay mo pasabot sa kong gibuhat. Ayaw na lang. Mel, kinahanglan makalaban ko ni mo. Kung kani ato, wa ko mapadalip di ang ako pagpati niya ni mo, pero karon andam na ko matubang si bisan kinsa nga mubabag sa kong tingwa niya ni mo. Ako ning sayop, Henry. Busa pasagdi ko nga mag-inusara kong mga tubang sa kumagidikanan. Kung mahimo, muluhod ko silang atubangan. Aron maangkon ko ang ilang pasaylo. Pamila. Nakahimo kog dakong kasalanan sa akong mga ginikanan. Gihimo ko silang pasagin sa akong sayop nga desisyon. Mel, hibaw ko. Musabot ra nimo ang imong mga ginikanan. Palihog ayaw ko pugi ang mga tubang nila. Aron ipadayag ko usab ang kabatinud-anon sa akong katuyuan diyan nimo. Kung nganong giilog ko ikaw, aron dili mahinayon ang inyong kasal ni Aldo. Tuguti ko. Gabisag, mauni ako bayad sa akong nahimong paglikay di mo kaniadto. Hatag ko higayon, Mel. Budiretso ta sa mga ginikanan ni Pamela. Dili! Asa man deta? Moderetso ta sa presento. Aron ikiha nato si Pamela. Oh, ngano si Pamela may imong ikiha? Siya mo hinungdan nga nung wa may na yun ang inyong kasal, Aldo. Busa, kinahanglan bayra niya ang kauwaw nga atong natagamtaman. Ingon man, maulian ta sa atong nagasto. Musamot nga di na ginhinon mo pakasal si Pamela nako. Ngano? Nagtuo pa di ay ka? Nga pakaslan ka ni ato babayhana? Ha! Iyan ang natugyan ng iyang pagkababay sa inutil. Di na tinuod! Hilam di ay! Ayaw gud pag binogo? Oh. Musugot ka? Nga magkugos-kugos kas bata nga dili mo? Budiretso lang kita sa iyang mga ginikanan. Dili! Moderetso tas presento. Ikiha ko gyud si Pamela. Kung imong ikiha si Pamela ma, magkakontra kita. Unsa? At tumakumulaban ni Pamela. Bogo ka gyud! Unsaon pagbawi na to sa tong nagasto, ha? Unsaon? Imong gipasangil sa Pamela nga naong usapi. Ikaw unsa ba ka? Nga sige ka man nagpangwenta sa dili nimo sapi. Aldo! Kung magtuman ka gid si mong gusto, dili ti ka pugnan. Pero adto kumulaban ni Pamela. Dili ka lang manimaho sa gibuhat ni Pamela? Si Pamela mo'y gusto na akong bawion. Dili ni mo maangkot si Pamela. Suma! Nakadungog ka man sa iyang gipamahayag dito sa asyenda. Basta, ang kunon ko gis Pamela bisag unsay mahitabo. Dito na mo sa asyenda? Dito na mi, tita. Onya, hain naman ang akong anak. Wa mo ba na mo? Oh, tingalig adto siya ni Henry mo uban. Tita,
Kaslo na Miss Pamila, pero gidagit siya ni Henry. Pasagdi nga paminawon ko ang katarungan sa akong anak. Dako mig nagasto sa ilang kasal. Kinsa may akong panilngan. Ang nakaingon nga nung wa madayon ang kasal, maoy paningli. Kita, dili ka lang mukihan niya itong inutil? Aldo, paminawon ko una unsay rason ni Pamela, nga nung wa siya muuban ninyo. Ang akong anak maoy nahitong daning hitabua. Busa siya maoy makahatag ka na mog balidong rason. Og mahitungod sa inyong naggasto sa kasal. Wa man tingali mitulubagon, kay kamo maoy nagbuot sa maong kasal. Pero si Pamela maiwa mo tunga sa kasal. Nagsulob na sa iyang bridal gown ang among anak. Sa dihang misakay siya sa bridal car. Busa, dili mo makapamasangil ni Pamela. Nganong wa man mo muuban mo, sa dihang amo unta siyang kuhaon. Tingali, kung didto pa mo, mapugos siya sa pag-uban mo. Pasaylo ako ninyo. Pero huwaton ko nga mupauli din si Pamela. Sa ako nang gikaingon ninyo, ang katarungan sa akong anak mo ay akong paminaon. Otrong naong ugsapi. Ma, madunggan ka. Nganong dili man kumayon ana, ha? Nganong wa man gid siya magpakitag kasuko nitong inutil nga mo'y nakaingon ining tanan. Mausap na akong nahibulgan. Mahibong pagyud ka, Aldo. Dunay nakalawog ni atong pamilya, ha? Nga dili na lang mo reklamo sa inutil kay mas daghan siya kwarta kay nimo. Kung himatud-an ko gani, ma, di gid ko managana sa pagpatay sa nakaingon ining tanan. Dili ko dugayon ang kinabuhi niya itong inutil. Ayaw na pagdali-dali, ha? Atong huwaton nga ipatawag ta sa abogado. Aw, nakadungog ka man bitaw sa gisulti sa abogado, wa ba? Siya mo ay naggunit sa last will and testament ni Paing. Nagpaabot ka pa dahil mga doon na kay masunod. Ha! Asawa gud ko, Aldo! Pero wa mo makasal. Busa dili kanya legal nga asawa. O kay dili legal, magpaabot ka raon si mahatag para nimo. Letse, di ko maapil. Paminawon gud nato sa isulti sa abogado, gud. Imposible sad gud kung wa gyud mahatag si Paing alang nato. Si pamilya mo importante na ako, ma. Sukad sa mo pa nag-uyab, huwag anigig ko makalips to lips niya. Huwag ko makagako si pamilya. Lopit ka las inotel. Ay, ako paduga na! O sige, buhat niya itong inotel. Suko. Maglagot ko! Musamot ka buryo ang akong utok! Nganong niya pa magkadin eh? Hubgon ko una akong mga mata sa kanindot ni maong palipot. Mamalik gihapon ta din, Emil. Kung makabalik man ko din, tingali, dugay pa. Inigbalik na to sa syudad ba? Moderate ko sa atong eskwelahan. Magdungan niya ta. Akong gihangyo si Day Barbie nga pailisan ko sa akong mga ginikanan ang gibayad ninyo sa eskwelahan. Mel, may ba? Ayaw po kunaw na, anak. Dili, uy. Kinahanglang mailisan ang inyong kwarta. Musamot ang ilang pagtulisok na ko nga naong og sapi. Oh, hinuon. Mahimong madatadatahan sa akong mga ginikanan sa pagbayad ninyo. Dili ka dahil makahatag ka na ako sa imong gugma, Mel. Hatagi ko kay kayon. Please. Higugma ako, Mel. Unsa man, natagbaw ka nagtanaw sa palibot? Tanaday, musamot la akong kamingaw ining dapita da. Dili ka malimot din eh. Abi ni mo, day, nagustuhan baya ka sa mga trabahante ining dapita? Tinuod, day? Sila baya mi padayag sa ilang pagdayag nimo. Maayo lagi unta ko no nga kamo mo ay magkadayon si Agaw aron komportable gid siya sa pagtrabaho dinhi. Kung kamo kuno'y magkadayon si Agaw Henry, pulas kuno mga buutan ng ilang mga amo. Layo pa na, day, uy. Kinahanglan tarungon ko na akong kinabuhi.
Dili pa gid mahanaw sa kung nga na ang gisulti sa inahan ni Aldo. Nga naong kog sapi. Kay babaya tingali na siya nga giagaw ka lang ni Aldo. Nga ang iyang anak mao iburokin to. Iyang gibaharan si agaw nga dili na mo duol nimo. Si Henry gid ba akong gimahayan, day. Ganun na ingon ini akong kinabuhi. Buotan lang nga pagkaanak si agaw Henry day. Naghunahuna siya nga maapektuhan ang iyang amahan sa kanunay nilang panag-away ni Aldo. Tana, day. Mamiya na ta din, eh. Makaragot. Ayaw ko padunggaan, ama. Nganong wa man ka makakuhagwaran to pares? Nagtuo man gud ko nga ang hipi mo'y mukuha, ana. Kay hipi ko siya. Hipi siya sa presinto. Diin gipablatter nako ang pagkawa ni Pamela. Bantog ra. Nga wa gyud makatingog ang hepe. Nagdalang gid sila abogado. Kay baw naman kani adtong Barbie. Bright man kunot to. Hinungdan nga gidani ang abogado. Aw hinoon, mas maayo sab nga nagda sila abogado. Usa na kayo? Katong abogado mo'y nakasanta aron dakpo ng inotel? Hoy Aldo, gamita ko ng imong utok. Gamita ha. Bisag wa pa ang abogado, dili gihapon nila mada ang inotel. Ano di man? Mitingog man tong pamilya nimo nga dili na imo. Unsa? Dili na siya imo mo tong nitingog. Basta mao na gud na. Mitingog si Pamela nga wa siya dagita sa inotel. Unya, mapugos din sa mga pulis ang pagdakop sa inotel. Nga wa may kidnapping nga nahitabo. Alexe! O asa na masagkay? Maghubog-hubog! Saba di ay! Ha! Mao na butanga nga bright ka ana Aldo, kana maghubog-hubog ka. Ambot lang nimo. Basta kinahanglan mabalik gid ang kwarta nga nagasto namo sa kasal. Huy! Ha? Ngano imo magikuditan akong kamot? Nairog nga akong kamot. Amaw. Day, madiretso ta sa inyo ha. Sige gaw. Adto ta diretso silang pabila. Ako lang ko'y pasabot nila ni Mama magpapagod. Unya kay nagisgot ra ba sila nga pauli sila sa ilang nagasto. Maayo nang iuban nako si iba nato sa attorney ba aron mo ay makapasabot nila. Nganong dili sila angay mahadlok. Wagod mo demand og in grande nga kasal, di ba? Maubay tuyo ni Mama ug Papa nga simple lang gid unta ang among kasal. Pero namugos man gid sila nga ingrande ko no. Maulagi. Gusto ni attorney Sacramento nga ikasulti ang imong mga ginikanan aron mokiha man gid sila, do na siya ikatambag. Sugot agad, Bel. Na mo diretso ta sa inyo. Nahimo kang biktima sa mga pangitabo. Ug ako mo'y nakahimo sa krimen. Pasagding nga ako yung pasabot sa mga ginikanan. Nganong ako to gibuhat. Basta gikan karon, labanan ka na nako. Panalipdan ko na ikaw. Oh! Hubog ka na sad. Matog ka na. Akong atngan sa pamilya nga muli sa ila. Unsa? Mapauli naman ko na siya pues. Kinahanglan nga ako mo ay makauna sa pakigsulti niya. Ila na masayran ko. Kung doon na pabay kasal nga mahitabo. Poyo di Aldoy. Ako pa nimo. Matog na lang ka. Di ko makatog. Wa kay mahimo kun adto ka didto. Dako ang ako pagtuo. Nga dili na magpakasal si Pamela nimo. Nagkahigugma ay ming duha ma. Ha? Sigurado ka nga gigugma kang Pamela? Unsa man ka? Ay man ka mulaban. Natural. Anak gid ko nimo laban kay anak ti ka. Og dili ko gusto nga magpaulipon ka ni adtong Pamela. Nahigugma ko ni Pamela. Asa ka gugma? Kadaghan ako kadungog nimo anang misulti ay sa uban nimo mga uyab. Ma! Tingali, gisi minarog maayo sa inutil si Pamela. Mahitungod sa imong pagka-chick boy. Animal tong inutil. Na, hinalang pangitagubot Aldo.
Magpaabot na lang ta nga ipatawag sa abogado. Dili! At nga na ako sa Pamela. Hoy! Aldo! Aldo! Nianta sa inyo, Mel. Unsaon ka ako nila ni Papa ug Mama. Labing siguro, sagpaon ko. Sudyaan. Ako lay pasagpa, Mel. Sige lang yung kag binuang da. Gimahal ka sa imong mga ginikanan, day. Nakasiguro ko nga ilag yung kang sabton. Bahala na. Ako yung una. Hoy, ngano ikaw may muuna? Imo dining bay. Oh, oo, tuod, no? Ari lang ko sa ikog. Amaw giday. Kana, mula'y gusto ko makita sa akong friend. Friend? Friend naman lang ko dumindo, ha? Sugot na lang sa ko kay lasbid din na niya ako diatag doon. Dali na mo. Attorney, dali. Uba na mo. Salamat sa inyong paghatod sa akong anak. Ma, pasaylo ako. Pasaylo ako, Ma. Nakuhaan ang among kahadlok. Ang tensyon sa dihang giingnan ko sa imong ate nga naa ka sa maayong kamot. Ngano nahitabo man ni Pamela? Dili tiaw ang gibati na mong kauwaw, kahigwaos tungod sa nahitabo. Wa isa si Pamela, ma'am. Bisan kamay. Wa siya masayod sa akong plano. Hangtod gani ko, tita. Huwag din masayod sa plano sa akong igagaw. Pero tuhoy ko, ma'am. Wa ko'y daotang intensyon sa paglikay ni Pamela gikan ni Aldo. Dili ba? Imo man siyang igsuon. Step-brad lang siya nako. Kaya anak man siya ni Mama Danang nga mo gikalibin ni Papa. Suhito ko sa kinaiya ni Aldo, ma'am. Hinungdan nga, dili madawat sa kong konsyensya nga maangko niya ang bugtong pinuhat nga gusto kong ampingan ug higugmaon hangtod sa katabusang kutlo sa kong kinabuhi. Tindog na, Pamela. Imo na kong kipasaylo, Ma. Unsa pa may akong mahimo. Anak ko ikaw. Gihambin sa akong sabakan sud sa siyam kabuan. Giampingan o gipaabot hangtod sa imong pag-awas. Ay, Pamela, kun mo pahimatngon man mi si Papa nimo, kana tungod kay dili mi gustong mag-antos mo. Karon pa ko makasabot sa imong mga pahinumdum, ha? Abi na kong sige lang kag pangasaba na ako. Labi na gud kun madugay ko sa pagpauli. Nakalitan jud ko sa dihang miingon kang pamayan ka na. Ug may bati ko kabalaka sa dihang nahimamat ko si Aldo. Sa una ko palang pagkakita niya, ako dayong nahimadlan nga dili siya angay nimo. Hambugiro siya, prisko nga manulti. Murag way bukog kon musulti. Pero namugos ka man gyud. Mipasalig ka gyud namo nga okay ra si Aldo. Nasayop lang ko sa akong gituhuan, Ma. Abi na kong sobra ra gyud mo kadagar si Papa. Anak, damgo na mo ni Papa nimo nga magpuyo mo nga haruhay. Nga dili mo maparihas na mo nga makaut na mo ang dili katol. Barbie, daghan ka ayong salamat sa imong pagpasidaan sa atin ni Pamela. Ay nahibaw ko, tita, oy, nga nagkuulmog maayo sa ginangatan ni Day Pamela. Hinungdan nga, gituganan ko si Mildred sa tinuod, pero wabay agyo ko masayod sa plano sa akong igagaw, tita.
Ma'am, daghang adlaw nga giunahuna ko unsa ikahatag ni Aldo kang Pamela. Kung dili makatugot nga akong konsensya. Nga magkikipon si Pamela sa usa ka lalaki nga daghang lagi pamabdusan. Nahadlo ko nga dilo niya makaya ni Pamela ang sitwasyon. Hinungdan nga nangisog lang ko paglikay kaniya sa adlaw silang kasal. Ambot, kung angay ba kong magpasalamat ni mo, Henry? Ma'am, wa sa ko magkinahanglan nga inyo kong pasalamatan. Pero saksi ko ang tuwa sa langit. Nganing pag-uli ko sa inyong anak, way nakuha niya. Igo ko lang siyang gibantayan. Maunay tinuod, ma. Nganong may kauban man mong abogado? Ako lang ipasalig mo, ma'am. Nga kung ikiha magud mo, aron mabawi ang nagasto nila silang kasal. Andam kong mutanyag sa akong serbisyo. Way bayad. Daghan kaayong salamat, Torny. Uy, hala. Nganong nagtindugay naman ta dinhi, uy. Panlingkod una mo, samtang mag-andam kog snacks alang nato. Ma, si Papa? Malipay gito anak kung iya kang makita. Dali, tabangi hinuon ko sa pag-andam. Ay na lang paghago, ma'am. Ayaw na lagpalag ha. Tingalig di ka unya nakutag dun. Oo, sige. Dali ang pag-andam sa mong snacks. Animal, letse! Di ana day sila. Nawahid ay ko sa akong pag-abot. Dili mahimo. Kinahanglan nga ako mo'y makaangko ni Pamela. Kinahanglan mahin na yun gyud ang among kasal. Pamela! Gawas niya! O gatubang ako! Ma, si Aldo. Dinhi ka lang. Ako maoy mo atubang ni Aldo. Wa gibatasan. Ikaw, ay pagawas ha? Nagsinggit-singgit siya gaw. Ug si Pamela mo iyang pagkawawan. Tumana si Barbie, Henry. Ayaw tugbangi ang kabastos o kaburakinto niya na tahan. Ma'am, tingaling usaon ka ni Aldo. Ayaw ka balaka, Henry. Dinhi lang mo. Ako rin mo atubang ni atong bastos. Pamela! Nganong ikaw may migawas, tita? Ay, malis, Pamela! Di ba mamaligisakyan sa inotel? Aldo, maopay pagpangabot nila ni Pamela. Mahimo ba? Hatagi o namighigayon nga magkasulti. Gusto ko magkiksulti ni Pamela, tita! Nakasabot ko sa imong gibati, Aldo. Pero wa ka lang unta magsinggit-singgit. Mahimo man nga musaka ka sa taas. Naangin hotel! Dili ko gusto makakita siyang naong. Ning higayon na, ako silang bisita. Busa mo hangyo ko nimo nga respetuhi sila. Oh! Midagit sa imong anak? Imong respetuhan? Dili man tingali tukmang pong ang midagit, Aldo, sa gibuhat ni Henry. Unsa? Milaban ka pa sa kidnapper? Utang buot, Aldo. Balik lang unya. Ayaw lang una ron. Makiksulti ko ni Pamela. Dili pa andam si Pamela nga makiksulti, dibo. Utang buot. Hatagi o namighigayon sa akong anak ug sa iyang mga kauban nga magsulti. Mahimo ba? Inotel! Magkita ang gihapon tayo, Inotel! Gaw, ayaw gitubayi ang kabastos ni Aldo. Tuan na si tita. Nanghagit magod siya ko. Unsa may angay na tong buhaton?
Manawag lang katag pulis. Pasagda na to si mama nimo nga mo'y muhangyo ni Aldo. Dugay ko nag-antos sa kabusado ng tawana. Kung di pa lang tungod di papa, tingalig doon na naging mahalin ng mundua. Henry, ayaw lang padasi mong kasuko. Oh, tingalig, milakaw na si Aldo. Wa naman magsaba-saba si Aldo. Niya na paingon ni si tita. Animal! Animal! Ah! Hoy! Ituwad ko ni! Usa ituwad? Ha? Usa may nahitabo nimo? Ayaw ko kailap, di ba? Naglagot kay ko! Naglagot kay ko! Ah! Aldo! Mauro ta mga antik na to, eh! Dili na naman ta makapalitan na. Kay wa na imong papapaing. Dito man tayo sa pamilya, pero nga nung wa man musugot ang iyang inahan, nga may kigsulti ko niya. Ginahanglan ko nung nga respetuhan ako ang iyang mga bisita. Pae! Katong in-hotel, mo iyang bisita? Wa ka pa gyud makasabot, Aldo? Wa pa gyud ka makasabot nga katong inotel mo'y nagustuhan sa inahan. Kay nagtuo man nga dato na siya. Dili ko makadawat yan na ba? Ako lang si Pamela. Ako lang si Pamela. Nahigugman ako Pamela, ma. Onya, kay tuwa man to makapusta sa pikas. Naghinaminam kong bayo sa mong kasal pero wa di ay. Lami na bagay sa iyang mga ngabil, uy. Hindi ay. Abel, lami ang Abel. Hay man din itong imong pagka-chick boy. Wa ka pa gyud makapaak sa ang Abel. Wala gay. Bugo asad ni mo, eh. Sige naman nagkaghinga na kong bugo. Ano man? Wa ko'y nahimong kaayuhan ni mo? Ha? Wa ba? Nahin ang tingog ni mo ba? Hinay, makalagot magod ka. Inahan ka na ako. Ikaw rin akong ginauman nga makalaban ako. Pero mangunay man ka. Da! Naglagot ko. Mura man hinuon og ikay gidaog-daog ini. Di na mahitabo. Ha? Ako? Magpadaog-daog? Wa na sa kong bukabularyo, ma. Kinahanglan doon ay manlubag nining akong gidangatan karon. Ato na mi, ma'am. Og nakaduog na mo sa gipasalig na ni Sacramento, ha? Nga kung ikihagin mo ni Aldo, ayaw mo padagana sa pagduol niya. Aw, mahimong ipaagi ninyo sa kung igagaw nga si Agaw Barbie. Sige, Henry. Akong sultihan ang akong bana sa inyong tanyag. Ayaw gyud kahadlok ni Aldo, ha? Di na ako managana sa paglaban nimo. Dili ka na mahadlok niya? Sa ako nagikasulti, wa ko mahadlok niya. Kung nahitabo nga nagpaulipon ko nila kaniadto kana tungod ni Papa. Pero karon nga wa na si Papa, ipakita ko nila nga dili na ko nila sayon hulgaon. Kana gyud ka ha? Sige day, tita. Manlakaw na mi. Nanakay na sa ilang sakyanan ang mga sip-sip. Nagtuo tingali sila. Nga mibiya na ko ninidapita. Huh. Kung maunay inyong pagtuon na sayop mo, kinahanglan ikasulti na ko sa Pamela. Dili ko makadawat nga lain ang giubanan ni Pamela. Labaw kung dili madawat nga atubangan sa mga kauban ko mga pulis, mipadayag siya nga wa siya nagkita sa inotel. Pae! Adtuon ako sa Pamela. Kinahanglan makigsulti siya nako. Kinahanglan yun. Hangyo lang ako maayo si tita. Nga hatagan ko yung pagtugot aroy ikasulti sa Pamela. Sus! Nagsinggit-singgit magkuko ganina. Mo tingali nga mura siya nasuko. Unya, doon na pag siya bisita. Ha, karon. Magpakiluoy ko niya. Pamela, may balik si Aldo. Dili pa ko anda makigatubang niya, ma. Kung dili mo siya atubangon, magsige na siyag samok. Kung ako ron siya atubangon, ma,
Dili pa siya makasabot kay naapan niya ang kasuko. Dako gani akong pagtuo nga naa siyang una-una nga nakuha nako ni Henry. Pero dili ka na tinuod, ma. Sige. Ako siyang hagyoon nga hatagan ka o naghigayon nga makapahuay. Pero tug-ani ko. Wa ba ginahitabo ninyong duha ni Henry? Saksi ko ang tuwa sa langit, ma. Nga nagsulti ko nimo sa matuod. Kamatuoran ni ana, ni apan ako, ma. Sige. Adtoon ako si Aldo. Ug pabalikon lang kung makapahuay ka na. Palihog lang, ma. Ay man si Pamela, tita. May pahuay pa. Naglikay siya nako. Nganong iya ka mang likayan, nga wa man siya sa nimo. Wagod ba hinayon ang among kasal tungod kay miuban siya si inutil? May katarungan gidi ay. Nga dili una makikita ang akong anak nimo Aldo. Kay hugaw kag hunahuna. Kun maunay imong gituhuan, wa naman tingali katarungan pa nga magkasulti pa mong duha. Gusto raman kong masayod nga nung miuban siya si inutil. Mas maayo tingali nga sa korte na lang ta mag-abot. Tita! Dili ba nangantiman ang imong inahan? Nga iyagang ikiha si Pamela? Sige. Ipadayon ang inyong kiha. Kay amo mong atubangod. Wa naman tingali tay angay pang panagsultihan. Tita, hatagi ko higayon nga ikasultis Pamela. May katarungan gid ay si Henry sa pagpalayo ni Pamela gikan nimo. Unsa? Dili ka makasabot? O kaha makasabot ka? Pero ang imo lang yung gusto mao'y matuman. Dili minimo ulipon, Aldo. Makahimo ka na sa pagbiya ning among panimay. Tita, sabta sa bintahon ko. Naghinam-hinam ko moabot ang adlaw sa mong kasal ni Pamela. Ug sa dihang miabot na grabe ang akong pagkabaho. Kay way Pamela nga mitunga sa simbahan. Katapusan ko kining pasidaan nimo. Mukiha man kaha mo. Kiha. Aron sa korte na ta maghusay. Mientras tanto nga magpaabot mig sa buwena, dili ko gusto nga mubalik ka pa dinhi. Hinaot nga nakasabot ka sa akong gisulti, Aldo. Tuwa na si Aldo, ma. Ambot lang. Murag wa man to makasabot sa akong gisulti. Ako na lang gibiyaan. Miluag man sa bakong dughan nga. Gilikay ko ni Henry kika ni Aldo, ma. Nasayran ko ang matuod nga kinaiya ni Aldo. Og nakailasab ko sa dako kong sayop sa pag-ilas sa inyong pahimatngon nako. Buutan kayo si Henry, ma. Lahi kayo siya ni Aldo. Nahadlok ko, anak. Nga tingalig dili kalungan ni atong Aldo. Kinahanglang magbantay kagid ni atong tawhana. Maulagi, ma. Og ngilad sa bunahon-naon nga dawaton mo ang gugma ni Henry. Human sa wa mo pagtunga sa inyong kasal. Maunay akong gisulti ni Henry, ma. Bisan tuod, parihas ang among gipati. Pero kinahanglang pugnan ko kining pagbatia. Pamela. Sakit to dahon-naon. Pero kinahanglang pugnan ko kining pagbatia, ma. Kinahanglan kong mo sakripisyo. Aron dili mo samutag ilang pagdaot nato nga mga naong ug sapi. Dili ka na tinuod. Gisakitan kayo ko sa sudya sa inahan ni Aldo, ma. Wa man ko magtuo nga bastos na siya nga pagkainahan. Kaniadto pa. Sa dihang namay sila dinhi sa ato. Nakita ko na ang ilang pagkamapahitason. Bilib ko ni pare paing nga nagpaubos lang yun. Pero kadtong inahan og anak, murag way bukog ang dila. Grabing nakapanghambog.
Parehas ko kinaiya si Tito Paing og si Henry ba? Nganong si Aldo may imong gisugot. Nga nahigugma man di ay si Henry nimo. Kami gud si Henry ang unang nagkaila, ma. Kami ang unang nagkahigala. Malipayon ba ang una namong panagkita? Pero sa dihang nakita mi ni Aldo sa kantin nga nangaon. Di ka ni ato. Milikay na si Henry nako. Oh, ngano man. Awahin na nga misulti si Day Barbie nga gibaharan di ay ni Aldo si Henry sa pagduol nako. Og si Henry sab nga dili gusto gubot og nagtamod sa iyang amahan. Gituman sab ang bahad ni Aldo. Kon kamo na unya di ay si Henry. Dili di ay siya makapanalipod nimo. Saan naman sa kaldo eh? Naginom na sa lagi ka. Habil ako, miadto ka sa ilang pamela. Dito bitaw ko? Yan sinetabo. Nagkasulti mo sa pamela. Imo siyang gisadyaan. O gipanilngan sa atong nagasto sa kasal. Sus, ikaw ba ma? Sige ka lang handom sa atong nagastos kasal. Mao tingnan lang hinungdan. Nganon dili na gusto makigsulti sa pamilya nako. Unsa na hinuon eh? Ako na hinuoy imo sudyaan? Wagol ko ato ba nga pamilya? Kay nga naman ka na. Mupahuway pa ko na siya. Kay namugos ko. Giingnan ko sa mama ni pamilya. Ngadto na lang may magkita sa korte. Sila na hinuoy mo kiha? Oh, ingon man kuno ka. Nga imo sila gikiha. Aron mabawi nimo ang nagastos sa among kasal. Magpaabot kuno sila supoy na. Animal. Nanghagit sila. Bisag ko sa mahitabo. Ako ungid si pamilya. Ang kunon gid ako sa pamilya. Way laing makatag-iyan niya. Ako ra. Nakadungog ka ma? Ako ra! Ang gisigiha pa ni mo ginom diha ba, Aldo? Imo pa nang giadto sa atong abogado? Malipay pa ko. Unsa man akong abogado? Unsa yung saon? Pangutan akon unsa nay kalambuan sa supoy nang gihatod ngadto dito sa inutil ug sa iyang igagaw. Ugma, wadto ko sa eskwelahan gaw. Tanawon ako kon natukma ba gyud ang gihatag lang advance schedule. Husto di ay tuod. Tungod sa kadaghan na gihuna-huna, nalimot ko sa paghatag sa inyong sked. Oh, doon na ka. Kao, good news. Kauban mo si Day Pamela. Tinuod ka gaw? Gaw, nalipay ko nga kauban na imig duha. Ako gid siyang mabantayan. Angay gid nga bantayan si Day Pamela, kao. Kaya nakasiguro gyud ko nga mamugos gina sa Aldo nga magkasulti silang duha. Karon nga wala sa papa gaw. Di na ko managana sa pagsukol niya. Akong ipailan atong Aldong nga wa ko mahadlok nila. Usa kahay ilang reaksyon gaw no? Sa gayon nga ilang masayran nga ikaw ang gihatagan ni papa nimo aron mo ay makasunod sa iyang mga properties ug sa kumpanya. Gaw ang tinuod. Di man ko excited sa kabili ni papa. Pero di sab ko makatugot nga ilang binuangan ang hinaguan sa akong amahan. Kanunay ra ba gyud ipanghambog atong dadang nga asawa siya sa tag-iya sa kumpanya? Hilas. Ambot ka. Nganong wa sab gyud pagkasli ni papa ang mama ni Aldo? Marapod uy. Katong inyong bahay gaw. Pasag nila lang nga mamuyo na sila dito. Pero imo gid silang papahawaon sa higayon nga ipatawag na sila sa abogado aron basahan sa last will and testament. Ambot lang ka gaw. Say ambot lang. Papahawaa gyud na sila gaw. Papangitaa sila ilang kapuy-an. Ikaw na hinuiway kapuy-an. Tingalig masamok nagmayo ka. Ang ano masamok man? Kaya ba bitaw ka nga burukin to katong mga tawana? Paugat sila. Mauna gaw. Sa may ako mahimo kung di sila mamahawa. Ikiha sila. Unya, pangayog court order aron mamahawa sila. Ang korte na mo hingili nila. Gaw,
Ang importante na ko ni higayon na nga maako na ang gugma ni Pamela. Sa nasaksihan ni Pamela, ingon man sa iyang inahan, dili lisod alang nimo ang pag-angkon sa gugma sa akong amiga. Pero hugot ang desisyon ni Pamela gaw. Nga dili dawaton ang akong gugma. Bag-o pa manggod ang nangitabo gaw. Pero kung tinuod nga may pagbati sab siya nimo, dili na lisod alang nimo ang pag-angkon niya gaw. Ang akong cellphone. Tingali si Aldo ang nanawag. Akong tanaw na. Si Henry di ay. Hello? Hello, friend. Oh. Ugma, matulog ko sa eskwelahan. Mausa na akong plano. Naibaw ka na sa itong sked? Ako pang tanawon sa bulletin board. Apiton ka lang ako sa inyo. Aron, tultulan ko ikaw sa itong room. Atong room? Kauban ko ta, ingon siya Agaw Barbie. Excited, no? Tingalig imo kong kantsawan ha. Kung dili ko makatubag sa atong professor. Katyawan, good. Ako kagtabangan, eh. Apiton ka na ako, ha? Ayaw, uy. Unyag at ngan ka ni Aldo. Sugot na lang, apiton ka na ako. Aron nulay magkalaban ni mo. Dilibaging inang kalaman ako. Nga andam na kung manalipod ni mo. Dili na ko gusto nga ako mahinungdan sa inyong panag-away. Di na sab ko gusto nga ikang binastusan. Basta apiton ikaw, ugma. Magdungan tag ato sa eskwelahan. Okay, friend? Parehas ka sa ni Aldo, no? Gahig naong. Gusto ko lang ikaw panalipdan. Nakasiguro ko nga atngan ka gyud ni Aldo. Mulikay ko. Nagtuo ka na nga tugtan ka ni Aldo nga makarikay. Tingalig, Tingalig unsa. siya na'y mudagit ni mo. Unsa? Di man ka maumudawat ang kapakyasan si Aldo, friend. Sa diyang nag-uban pabigpuyo. Ako'y bilang saksihan nga ang iyang gusto mo'y matuman. Under niya ang iyang inahan. Di na siya magkaugpo ni Papa. Musamot ang iyang pagtuo nga naong kog sapi. Di magkatinood. Dili, uy. Kung mao, wa kay angay ngunaw naon. Basta ugma, huwatagi ko, kuhaon ko ikaw. Ayaw lagi. Henry? Hello? Gi-off kids kanahan ang cellphone ay. Ganahan ba yun ako nga tinuto ni Henry ang iyang saad? Pero sigurado man gyud ko nga kung makita ni Aldo nga magkuyog ning duha si Henry, makahaling nig pa ni Mouse. Bahala na. Din ka man gikan. Imo sang giatangan si Pamela. Dito ko gikan sa bugado nato, ma. Aldo, unsa man ang abogado nga imong gikuha? Parehas na kabanggiitan sa ilang abogado? Ay kabalaka, ma. Makamauning gikuha na akong abogado. Maubito ni siya ang naghimo sa SPA? Siguro ha? Kay tanaw ko ra ba sa ilang abogado? Di ka libre ba yun? Kana bang gitawag og abogado di ka panili? Mayra ng mutiling-tiling, ma. Kay kampanilya manggaha. Uy, Aldo. Dili ba yun ka komedyahan ng kasuha? Nahibaw ko, ana, ma. Hapit na mapupus ang lugway aron makaduso na sila sa ilang affidavit. Ni ana ra ba ang inutil? Oh, kaya nga naman ay yan ang inutil. Patyon ko sinong inutil? Ayog dungagi ang atong problema, oy. Ano mahadlok man ka? Nga dili man gid ako mo'y mangunay sa pagtira niya. Manuhol ra ko mo impas niya itong inutil. Siguro ang mamatay gyud ang inutil, ha? Kay kun mabulilyaso ka gani, bulilyaso sad ang atong plano pag-angkon sa katigayunan ni Paing. Kung sa'y buot mong ipasabot, ma? Gamay na lang lagi ng atong kwarta. Wa na makaabot og milyon. Doon na pa makakaibaligya ngayon, ta. Doon na palagi unta. Pero saon, gawa mo ko'y sakyanan. Oh, kung imo lang ng tawgon, unya mag-abot mo ko sa kalugar, Doon na day ko'y cellphone. ang number na lang sa akong cellphone mo'y gamita. Aron ka mo ay magsabot. Weh, nagduda ka na ko? Di nga. Maghisgot ng gani kwarta, Aldo. Bisag ing imong bana o kaha, anak.
Dili angay kumpiyansahan. Ma! Mayo kinakaw na kabag-ani sa office. Oh, kay nga naman ikaw. Makigsulti na to ang abogado alang sa counter affidavit. Ila din gipadayon yun ang kaso. Ilan na ning gisang atkaw. Busa kinalang ipadayon. Ang fiscal na mo bana-bana kung doon na may probable cause ang kiha batok nimo. O siya po babulkos. Ligong basihan nga angay gud nga ipadangat sa korte ang kaso. Mahimo na ikong mapreso. Ayaw pagtuuan na. Pero ayaw lang sa pagkumpiyansa. Huwag yung ilaing tinguha. Pagpalikay ni Pamela silang kasal, ang iya rin yung kaluwasan. Dako ang akong pagtuo nga atugid mo sandig si Day Pamela sa kamatuoran. Ayaw kalimot ha. Inig-off na ko. Mudretso ta sa law office ni Attorney Sacramento. Mangayo siya sa hustog yung detalye. Og iniguman niya kimo sa atong affidavit, ato ni pirmahan, aron iya na ni iduso sa piskaliya. Mayo kinakita na, Brad. Dong, nangita ka na ko? May nung danon akong tuyo ni mo, Brad. Unsa man na, Dong? Muato ko karong gabi sa bahay. O gusto kong imo kong ubanan. Agoy, ako gawin imong pauban nun, Dong? Nahadlo ka? Ngano? Wa ka pa mo salig nga. Magkahimo na ko sa pagpanalipod sa mga tao nga. Gidaog-daog ni Aldo. Nahadlo ka, Brad? Uy, wa ko mahadlok na, Dong, uy. Sa ato pa, imo kong ubanan. Aw, kuan ka ng... Ubanan nga na ko, sir. Imo gudong gipatikay ang si Bossing Aldo. Muuban ko nimo, sir. Kana, maunay bro. Mulaban yun sa kabro. Tunag yun ka na kong amo, Dong. Hmm? Butahod ka lang di ay kay imo kong amo. Aw, dili, Dong, uy. Pero ang tinuod, di na ko gusto nga pasipadaan ka ni Bossing Aldo. Kay bawa bitaw katong tawhana, sige lang isog. Wala ka may baho nga musukol ako niya. Aw, noon, Dong, nakakita ko pag tikay ang ni Bossing Aldo nga negosyo mo kumo. Pero marug utong tawhana, Dong. Tingalig ipaagi niya sa lipot ang iyang pagpanimaus nimo. Di na may tabo, Brad. Nya, Dong, anong mubalik pa man ka sa inyo? Brad, bay sa akong magirikanan ng akong atoon. Unya, kay gipuy-an naman niya sa mga demonyo. Di magita mo sa taas, Brad. Muadtor ta sa akong kwarto sa grahian. Mubalik ag puyo dito, Dong. Dili na. Pero kuhaon ako nga akong ID. O uban pa na akong mga credentials. Muiskwila naman ko, ugma. Aw, sige, Dong. Mao man kay imong gusto. Pero tingalig na pugos ka lang. Unsa maning amuhaw eh. Ang ako lang ginahuna ba, tingalig unsaon ka di Bossing. Pero kung iyak yung pasipadan, Dong, mahimo na kong puy-an ang prisuhan. Di man naaway ang atong pag-adto dito, Brad. Basta ikaw ba ka? Moderetso ta sa akong kwarto sa grahian. Miss, may kay migawas ka? May lakaw mi si Agaw Henry imong. Nga naman. Si Dong Henry lagi, Miss. Makipangadto sa ila. Ha? Sa may ang buhaton dito? Magguha lagi ko no siya ID o mga credentials. Sa sad imong. May eskwela naman siya ugma. Unya, ang burkintong si Aldo, sa ako naman lang. Ay musukol naman si Agaw Henry imong. O kaya nga kabalakan. Unya kay tikas naman tong tawhana, Miss. Unsay atong kalibutan nga manawag siya mga backup. Ayaw kahadlok imong. Manawag kog pulis aron mausay inyong backup. Ayaw lang tug-ani si Agaw Henry. Kana, Miss. Murag, luag na nga akong dughan. Pero, anda may ako mong puyos presuhan, Miss? Kung doon nagay magtinunto ni Dong Henry? Mamatay pa to si Madam Dadang.
Gaw, gamiton niya na ako ni sakyanan ha. Okay, uy, inyo good ni. Di baya. Sa kumpanya biya ning maong sakyanan. Humble gid kay kagaw eh. Mamisita kang Pamela? Mubalik ko sa amo. Unsa? Mueskwela na magugugma niya. Wa pa ko'y ID. Kisa may imo ikauban. Si Brad Imong. Dili ka magpauban og pulis? Ganun magpauban mo pulis gaw. Nga igor mo ko magkuha sa kong ID. Nga ako ba, tingalig hilabdan kanila nga adto. Ni atong Aldo. Labing maayo nga doon kay kaubang pulis. Dili away ang akong tuyo sa pag-adto gaw. Makapahimos dahil silang maayos bay kung tualan sila dito pirmi. Way mga konsensya itong mga tawahan na gaw. Busa ipadaguro ko nimo. Nga dili sila hangtod sa hangtod nilang gyud nga mupuyo sa bahay nga hinaguan sa kumang ginikanan. Ang akong cellphone. Si Aldo ang nanawag. Dili na ako tubagon. Pero dili lang sad nako i-off. Dili pa karon aron makigsulti ko di mo, Aldo. Pero kinahanglang maputol ang unsa may nalambigit na tunduha. Litsep! Ah! Oy! Unsa na sad ko? Ganun din naman makigsulti sa pamilya nako. Bisan sa cellphone, di na ko niya tubagon. Ay baya, sa nimo Aldo. Mahibong pagyud ka, nanon dili na makigsulti si Pamela nimo. Maayo na siyang pagkahaylo sa inotel. Ako lang si Pamela. Para nimo, imo nas Pamela. Pero si Pamela, musugot ka siya. Ayaw ko kung sunguga, ma! Unsa may songog? Kamatuuran ang gipakalawat ko nimo Aldo. Dili na ikaw ang pakasla na itong Pamela, kundi kadtong inotel. Kakita ka? Easy ra ni Attorney Sacramento ang kaso? Pero kinahanglang kumbensyon para to si Pamela na musaysay sa korte. Ngawa ko siya dagita. Taro nga pamilya ang nagpadako ni Pamela Kaw. Busa dili ta maglisod sa pagpasabot niya. Mupadayon ka gid pag-adto sa inyong bahay? Mudayon gaw. Musod gyud ko sa among bahay. Sabi nila, walang araw darating ang iyong... May dautan kahang buhaton si Aldo kang Henry? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado, gidalit ka nato sa RMN Drama. Sa'yo nagdala at ang takot kung sakali man ika'y mo. Ug mo to ka listeners, ang part 10 sa dramang Ako Imo Bang Higugmaon niya. Basahon ako na yung comments no sa part 9 kay ning dugdug may muwan siron ba. Magbasa ko sa yung comment ron kay aron mahurot na to ni aron sa sunod basa lain na pod nga mga comment ang atong mabasa. Kay usahay mabalik man ako basa kay makalimot man kung asa ko dapit ni hunong no. Ana karon magbasa ko sa inyong comment. Ang una si Lini Omega. Price yung boya nasa 2K set 1,400 plus pag mic lang. Pag mic lang. Medyo mahal gid po tinuod kini boya. Pero ito ay og kini akong paliton kay para mulungtad ba og dugay ba. Kay nakapalit man ko og mga kuan kana lang microphone na jud ba nga isaksak. Mo ka uyon good kay mas bitaha gini siya kay pwede nimo ma dala-dala bitaw
maglakaw-lakaw ka kay i-charge naman tapos siya kuan napos siya duham ni sila kabuok na i-back up ba o maglakaw-lakaw ka o malubat ng usa katong usa gamiton nya kuan kayo siya nindot kayo siya dipod siya yung patong isa kay na may wire gud naka-order na kung may sa una na wire man gud isaksak ka ring ari ba gamit kag wire bikil man magsikag bitbit pa murag basta bikil para nahaw mo nang kinira kuha kay sangit ra ba i-clip ra nimo mo nang ganan kuan ni no lini omega mo na ako ang kuan kay ari po ka sa pwede ra putong mic pero ana nakas balay kanunay pero ang nakabita mo na kay ganahan ka maglakaw-lakaw ba ang uban ganahan mo maglakaw-lakaw kay nabinag mo doong sila mga crowded area or kaning mga daplig dagat di ba kaning bisag sa kana bang nay mga meeting o nay mga meeting magamit og ani di ba pag tin-aw kayong record or kuan kanang doong mga mall nya mag-vlog mo klaro yung tingog or ana basta daplig kalsada or kanang mga lugar nga banha gamit kayo ni pero depende ra po ninyo ganahan mo kay ang uban di man siya ganahan kay kuan kanang mahalan ba sila niya di po ta kapugos kay namo po yung mga barato siguro po nga nani pero kung gusto lang jud kag bulungtad ba og hangtod-hangtod nga di bitaw basta-basta maguba musugal ka aning yun ani nga presyo kay nakapalit mo ko sa una og kanang mga baratuhon wa na gitaguan na ako kay di man ko komportable mo gamit sa maong mga mic mo na nga barato to sila mga murag kuan na siguro to 400 man sa to presyo ato dapat yung mas barato ato nga wari 100 mga mic yapon ba pero way na isaksak lagi siya isaksak siya ani ba mo tong wa ginaw magamit taguan na lang nako mga listeners no mo kire komportable kay kuwari kay isang itsangit ra mulakaw kay nga ana ba nindot kay sa gamiton mo ni purpose nako nga kini akong gi-tag wa na ko gi-tag tong uban kay pwede pong i-tag na totopohon pero wa man gugo na ka video ato nawa o naka video ko pero nawa ba siguro kay kuan basta ako nang kitaguan katong mga klase sa mic kay dili ko komportable mo gamit taas kay wire mga listeners ba connect man nimo na cellphone o matandog o mabitad na akong gitag pero di sa kumutag itag lang ito nag-apil karon kinakita mo sa video basi pag tugtan ta sa kuan na sa YouTube mga mutag no? Kay para na putay ikatag sinadi ganahan dahil ninyo diya mag-vlogger mga magsigigdong og dagat or mga lugar nga maglaglaan bitaw diya medyo hangin ang lugar gamit kayo ni kina may noise reducer no noise cancellation so mo ni siya no ang nakanindot nya salamat sa imong suggestion Lenny Omega no Muputay mahimo no ni Omega og di po ka ani ganahan no kay depende naman na po na inyo mga listeners okay og si Po and Friends shout out no good morning sa tanan good morning na mo Po and Friends no salamat kayo sa imuhang kuan kanuning pagpaminaw og si Jimar Lopez Dul salamat uy sa payan Jimar Lopez salamat mo kay sa imong pagpaminaw no inay nawa man aram to nalipat mag-asa ng pilapit uy asa to dara si Rian Luwagi wag dali na naka-upload doon boss dyan things sa panikamutan lagi na ko no Rian Luwagi panikamutan ba nga maka-apasta og mga episode niya kuan sad maka-upload taglain na pud nga drama no man akong purpose nga gipanikamutan nawa niya mo pud ako ang New Year's resolution nga balik na ta og
paningkamot ug edit ug kana mga drama para malingaw tang tanan mga ka-listeners, no? Labi na sa mga listeners nga mga OFW nga kanunay gyud nga mao ra na ilang kauban sa ilang pagtrabaho ba. Malingaw sila na mga samtang gatrabaho, magsigig paminaw sa drama, lingaw na kayo. Di lang hibaw-an, human na ang trabaho, no? Ang drama, wa pa maman kita taas-taas man, no? Muna yung nakanindot, no? Og mahuman ang drama, mangitaglayan na po nga drama nga taghuwat sa ba, no? Tag-as nga drama, naka-playlist na okay kayo. Muna itong maningkamot na dito Rian Luwagi, kay aron natay mga kalingawan, no? Unya si Mike Talisik, sumpay dayon dol party, no? Mao na ni, party na. Paningkamutan ako nga masumpay ta dayon, no? Pero human ani magsugod ko part 1 sa drama nga mihabo-habo na usab, no? Kay dugay na ni nga gi-request. Dugay na nay nag-chat na ko sa una. Nakahinumdum ko ba? Wala, nakasaad man ko ato nga lugaran ako pohon. Dugay na ni nga gi-request na nag-PM na ko ba niya. Dugay na ko natagad tungod sa mga kabisi gid apoy mga lain tang drama nga gi-upload muna nga labaw sa tanan lisod kayo editon kay daghang copyright, lisod kay editon ning drama kay daghang copyright, pero wa man ko laing choice na ron kay murag apikin ako sa mga drama kay daghan na kayo ang nag-una. Muna kini na akong gihulbot ning drama, ha, bahala na lang daghang copyright, akong agwantahon og duko-duko ni edit para malingaw mo katong nag-request ani, no? At angin yung mga ka-listeners, no, human ning drama, ha, kaya atong isugdan ang part 1. Og si Cliffy Montibon requester next Aguilando nga drama. Napasensya kayo Cliffy Montibon, no, kay wa gyud tay na save nga file ng Aguilando. Nindot ra ba ng dramahan itong kung sa commercial sa una nga Gold Eagle Beer, no, sa una. Mo ni nang dramahan ki sponsoran sa Gold Eagle Beer nga drama. Nindot ng Aguilando. Pero wa man tay kopya, pasensya kayo Cliffy Montibon, no. Nya kuan ang tawag ani. So i-try daw ninyo si ug request ana ni Radio Drama Bisaya kay ako magong duda naa siya ni mga file nga mga karaan kay basin ako una-una gid nga naa siya taga DWH, di ba kahana siya taga station ba, no, nga basig nagtrabaho nag station siya kay naman sa mga file good sa mga drama nga wala bitaw sa uban. Na siya halos tanan nga nang unay mo request makahatag gid siya ba sa mga drama. Basi naa ni siya mga file, no. I-try lang, no, kanang asa mo to si Cliffy Montibon, i-try siya og request kay basi naa ni siya, no. Nya mangay ko pasensya kay wala gid muangkon jud ko nga wala ko file ani kaning imuhang gi-request na drama. Pasensya kayo dyan. Si Karyema Brinka. Sumpay, magutan na ni Karyema Brinka. Nice drama, idol. Salamat kayo, no? Naminaw siya sa Lone Ranger. Si Geraldine Dimiar. Thank you, busing. May isa pa yan, no? Geraldine Dimiar. Si Junbert Bagyo Sumundong. Shout out dari Iligan City next video lodge. Shout out ni mo, no? Shout out ni mo Junbert Bagyo Sumundong diya sa Iligan City. Salamat kaya sa mong pagpaminaw Junbert Bagyo Sumundong, no. Kabantay jud ko kanunay ani nga ganahan jud siya magpa-shout out, no. Shout out balik ko na ko shout out Junbert Bagyo Sumundong. Inaut nga nakatanaw ka sa vlog, no, para makaibalo ka nga na shout out ka, no. Si Jocelyn Infante, salamat Lods na jud ang sumpay sa drama nga akong giatangan og naitulo ka heart sa iyong comment. Salamat kay Jocelyn Infante, no, nga kanunay di ka nag-atang aning drama, no. Kana sa kanunay jud kang naminaw ba. Si Annie Bulhano, salamat dol sa episode 9. Salamat po sa pagbasa sa shout out na ko dol amping kanunay dol, and God bless you always with tulo ka heart og knife plug, no. Salamat
salamat po nimo Ani Bulhano no, nga kanunay di kang paminaw sa mga drama. O God bless po nimo no. Salamat kayo. Sila si Do, kanay sa ani nga drama. Thank you sa paspas nga pag-upload. Way sa pa yan la si Do no, paningkamutan lang no. Nya usahay mga pero mga ko pasensya ka nang madugay-dugay sad kay kining naputay kabisihan or nay mga problema or kining way load mana problema po tas load ani kay mahutdan man di naman unlimited kung load mo nang mahutdan ba mana nga dili gyud ko makapasalig nga magpaspas ta kanunay og ka-upload no, pero maningkamot lang gyapon ko mga listeners no nga kutob sa makaya ba. Si Jopord Rebusto, ako dol oy pa shout out na ako Pampanga City, pa shout out dol. Dugay na ko naminaw nimo. Next part pa dayon with 5 ka heart no yang comment. Salamat Jopord Rebusto no. Shout out nimo Jopord Rebusto. Diya sa Pampanga City. Salamat kay sa pagpaminaw. Og si Malo Ramos. Salamat idol ganan kay ko sa imong mga upload kay dili bitin taas kayo ang drama. Maura jud tawon ni lingaw nako. Paminawon diri sa Saudi mintras ko trabaho. Uy, Saudi. Salamat kay Malo Ramos no diya sa Saudi. Lingaw ka. Nalingaw kag paminaw no samtang naa kay trabaho. Salamat kayo. Nya si Ma'am Grace Blanca Flor. Daghang salamat sir, way sa payan ma'am no. Salamat pud sa imuhang makanunayang pagpaminaw. Nya naka-emoji ni nga nagpahiyo mga nag-heart no. Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor. Si Cindy Bautista, thank idol sa part 9. God bless you always with heart no. Salamat kayo Cindy Bautista no. O God bless pud nimo no. Salamat kay sa makanunayang pagpaminaw. Og si Jean Love De Los Reyes. Salamat sa pag-upload sir. Tsada gyud imong mga drama. Salamat kay Jen Love De Los Reyes no. Always po ni siyang nagapaminaw no. Kabantay ko ani sige sa ni comment no. Salamat kay Jen Love De Los Reyes. Ug si My Own Channel. Agoy salamat kayo watching from HK with Tulo ka Heart no. Salamat kay My Own Channel no. Kanunay jud ni po ni siya nag-comment no. Always naminaw sa mga drama. Salamat kayo. Og si Chirpar no, always yan nagsuporta pinagis pagpaminos mga drama no. Kanunay gyud siya mag-comment sad no. Salamat kay Chirpar no nya agyang comment thanks sa effort nimo dyan to upload sa mga drama. Always supporting you dyan with emoji nga nagpahiyom nga nag-heart no. Salamat kayo Chirpar no sa imong makanunayong pagpaminos mga drama. Nya maura gyud ang mga comment dai nahuman na tagdibasa no. Nya comment na pud mo ani nga video kay itong basahon ni sa kuan. Itong basahon sa intro vlog sa atong ipuli nga drama ni sa layo pa gud ni matapos pero maghimo ta og ay dili intro vlog de no? Sa part 1 magsugod ta part 1 sa mihabo-habo na usab no. So ang maka-upload ta karon comment mo kay anyang gabi tingali atong basahon yung comment aning mag-upload ta sa kuan sa part 1 sa mihabo-habo na usab pero kay magkuan pa man ko mag-edit pang buwak na salamin no. Mas siguro nya gabi ta maka-upload sa mihabo-habo na usab part 1 kay human ani upload ta mag-edit ko sa kuan buwak na salamin mga listeners no. Mao to mga listeners mura kong pahibalo ninyo no nya kanang thank you so much for watching or for listening no. Nya inaot ta na mo kato akong gipangtag diri sa atong video ug sa mga niagi mga video subay-subay mo bisag ganahan day mo na may mauyunan may na lang ikapuno na tong load pero og di man pud mo mapugos na og pa-order kay di man tanang panahon nga dili pud ta parehas og kanang hilig ba kasi di mo ganahan sad no muna nga may uban wala akong gitag sad kay basig mo ganahan pero way siguro katong uban nga wala akong gitag basig ganahan mo ato wa po ko ka andam sa video pod muna nga wala ko matag tong uban ba nga mga na order gikan sa Shopee muna siya mga listeners no. Ako lang gituyo kay may na lang naay ka puno-puno ba og para load
Anya, more to mga listeners kay taas-taas atong vlog pero nanamata sa outro vlog mo na nga okay ra. O balik ko na ko. Thank you so much for listening, for watching sa itong mga vlog, o for listening. Anya, amping mo ka naman mga listeners. God bless us all. Happy New Year. Happy New Year.